matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo didto sa kauluhan. Panghitabo sa gawa sa atong nasod ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Ikala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw Biyernes, pizza 1 ni buwan sa Agosto ning tuiga 2025. Sangan sa ato station manager Pastor Robin Sulapas, kini ang inyong ka-isar Kabisaya Noni B ang muhatod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa ulang tudling sa ato mga balita, 400,000 pesos nga balor sa droga na konpiska sa residente sa Barangay Tibanga, LDRRMO, Aloro. Gipasidunggan sa pagtakop sa 2025 National Disaster Resilience Month sa Northern Mindanao. Supply kon Super Health Center sa Barangay Del Carmen gibuksan. Sa kauluhan, Presidente Bongbong Marcos nakatakdang mobiyahe sa India alang sa usa ka state visit. Nagbaligya online og text blasting machine gisikop sa kapulisan. Lieutenant General Antonio Nafarite nag-assume na isip ika-67 nga Army Chief. Sa gawa sa nasod, Pulan, nakataho og pinakagamay nga populasyon decline sa tibuok European kon Europa. Sa balita sa kinabuhing Kristohanon, mga Kristohanong namatay, napalgan sa usa ka mass grave sa Colombia. Kini ang uluhang tudling sa ato mga balita nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, napalgan ang 60 ka gramos nga gituang shabu sa balay ni alias Apple. Dihang gipatuman sa mga otoridad ang search warrant nga giisyu sa korte. Mukantidad kini og 408,000 pesos. Giotingkay sa City Drug Enforcement Unit ang iyang panimalay sa Purok 1, Barangay Tibanga, alas 5 sa buntag kagahapon adlaw. Sumala pa ni Apple nga igo lang kining gibilin sa iyang live-in partner apan siya mao ang tuyo sa operasyon. Ana siya karon sa kustodiya sa Police Station 5. Giila si Armien Aloro, LDRRMO Officer 4 sa LGU Iligan gumikan sa iyang kabilinhon nga kontribusyon dili matarog nga commitment o sulundon nga serbisyo sa nata sa disaster risk reduction and management. Girekognisar usab ang iyang dedikasyon og aktibo nga mga paningkamot nga nagpalig-on na pag-ayo sa komunidad. Gipadako ang pagkaandam sa kalamidad o gipanalipdan ang mga kinabuhi og kabtangan. Gipasiugdahan sa Office of Civil Defense Region 10 ang kalihukan nga gipahigayon sa Pearlmouth Hotel sa Cagayan de Oro City. Sumala pa ni Regional Director Antonio Sugarol sa OCD Region 10, dako ang papel sa mga LDRRMO sa kalampusan na sa mga kalihukan sa disaster resilience. Gidaig ni Director Sugarol ang walay puas nga paningkamot sa mga LDRRMO og ang kamahinungdanon sa padayon nga pagkat-on o pag-update sa mga palisya, lakip ang giya
nga gisitar sa National Disaster Risk Reduction and Management Council. Nagpahayag usab og suporta si Regional Director Bruce Culao sa Department of the Interior and Local Government Region 10 sa mga kalihukan sa Local Disaster Risk Reduction and Management Office pagpalig-on sa komunidad batok sa mga katalagman. Giselebrar ang National Disaster Resilience Month sa matag Hulyo kada tuig. Tema karong tuiga nga kumikilos para sa kahandaan, kaligtasan at katatagan. Opisyal nga gi-turnover sa mga kadagkuan sa Department of Health ang Super Health Center nga nasa Barangay Del Carmen, sakop ng Dakbayan, Siligan. Ang pasilidad gitukod aron mapalapdan ang serbisyo medikal, ingon man maminusan ang gidaghanon sa mga magpatambal sa City Health Office o sa City Hospital. Maghatag ang pasilidad o mga serbisyo sama sa laboratory services, microscopy hematology, TB dots, serology serology, clinical dentistry, minor surgery kon medical consultation og maternal care. Mapasalamaton si Mayor Frederick Siao sa tabang gikan sa nasyonal nga kagamhanan dinhi sa syudad, ilabi na sa suporta ni DOH og Senador Lawrence Bongo. Gihatagan usab niya og kabugaton ang panaghiusa og pagtinabangay sa mga magdala og daghang pang mga proyekto aron mahatag ang angayan nga serbisyo sa katawhan sa Iligan. O karon sa balita sa kauluhan ng kataknang mobiyahe si Presidente Ferdinand Marcos Jr. paingon sa India alang sa 5 ka adlaw nga state visit gikan sa Agosto 4 hangtod sa Agosto 8. Kini base sa nahimong nga imbitasyon ni Indian Prime Minister Narendra Modi. Sumala pa sa Presidential Communication Office, makigpulong ang presidente sa mga leader sa India sa New Delhi o mopaingon usab sa Bangalore alang sa serya sa business engagement aron na pakusgan ang koneksyon sa duha ka nasod sa larangan sa pagparagan og ekonomiya. Makigtagbo usab si Presidente Marcos sa mga Filipino community sa New Delhi isip kabahin sa iyang opisyal nga schedule. Kini mao ang unang state visit sa Philippine President sa India sugod niadto Oktubre 2007. Dihang mibisita si kanhi Presidente Gloria Macapagal Arroyo. Katapusan usab nga mibisita sa Pilipinas ang usa ka Indian head of state niadtong Oktubre 2019 sa pamaagi ni kanhi Indian President Ramnath Kovind. Kalabot sa pagbisita gisaulog karong tuiga sa Pilipinas ug India ang ika-75 nga anibersaryo sa ilang diplomatic relations. Nasikop sa Philippine National Police Anti-Cybercrime Group ang usa ka individual nga nagbaligya online o usa ka text blasting machine nga gidudahang gikan sumala pa sa Philippine Offshore Gaming Operators (POGO). Sumala pa kang PNP ECG Director Police Brigadier General Bernard Yang, gibaligya ang mga makinarya sa online sa kantidad nga 30,000 pesos kada usa og natultulan sa Bikutan, Taguig. Pagpatinaw pa niyang nga nagpahigayon ang ilahang unit og usa ka gitawag nga cyber patrolling aron matultulan ang gihikanan sa naasoy mga equipment. Sa dihang natultulan nila ang gihikanan sa illegal nga binuhatan, ang gilayon nga nagpahigayon og operasyon ang mga operatiba sa ECG kung asa aduna pay panaghinangyoay sa presyo sa mga text blasting machine sa kantidad nga 25,000 pesos. Sumala pa kang yang posibleng tungod sa pagpasira sa mga POGO hubs. Ang gihimo na lamang sa negosyo sa pipila ka mga kanhi trabahador nini ang pagbaligya sa mga machine aron gusto nga makapang-scam sa ubang mga tao. Samtang kabahin usab sa operasyon, nagpahimangno usab ang Philippine National Police ECG unit nga dili lamang nga panumbalingon ang mga nadawat nga mga kadudahang mga mensahe nga nagagikan sa mga wala mailhing mga numero aron malikayan ang pagkahimong biktima sa scam.
Gitudlo ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. si Lieutenant General Antonio Navarrete isip ika-67th Commanding Officer kon Commanding General sa Philippine Army. Siya ang mihulip sa pwesto ni Lieutenant General Roy Galido nga nagretiro na sa serbisyo kagahapon adlaw. Si Navarrete ang kanhi commander sa Armed Forces of the Philippines Western Mindanao Command. Niadtong Nobyembre 2024 nangulo usab kini sa 1st Infantry Division og Joint Task Force Zampilan sa West Mincom og mihupot sa mga nagkalalayong posisyon sa 1st Infantry Brigade, 11th Infantry Division og Office of the Deputy Chief of Staff for Operations G3 sa Armed Forces of the Philippines. Si Navarrete og si Galido ang magmista nga susamang miyembro sa Philippine Military Academy Bigkis Lahi Class of 1990. Samtang gihatagan og saludo ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang nagretiro og bagong natudlo nga pangulo sa Philippine Army sa gipahigayong change of command ceremony og retirement ceremony sa hukbong katihan sa Pilipinas. Gipasalamatan sa presidente si 66 Armed Forces of the Philippines Commanding General Lieutenant General Roy Galido sa kapin 3 ka dekadang serbisyo og pagdumala. Gisulti sa presidente nga nahimong lig-on og mas epektibo ang hukbo sa ilalom ni Galido dungan sa kalampusan sa mga peace efforts, modernisasyon sa kagamitan og mas paspas nga pagresponde sa katalagman og krisis. O karon sa balita sa gawas sa nasod nakataho og dakong pag-ubos sa kadaghanon sa mga katawhan ang nasod sa Poland kon ikumpara sa mga kanasuran nga miyembro sa European Union. Ninaog ang populasyon sa nasod ngadto sa 6,620,970 gikan sa 36,497,495 ka mga katawhan. Giunhan sa Poland giunhan sa Poland ang taho sa pinakadakong populasyon decline nga gisundan kini sa mga nasod nga Hungary ug Italy. Bisan pa man nga nagdawat og mga langyaw gikan sa Ukraine, wala kini nakaapekto sa tibok populasyon sa Poland. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, 8 ka mga Kristohanon sa nasod sa Colombia ang napalgan ang ilahang patayng lawas sa usa ka mass grave. Ang naasoy mga Kristohanon nataho nga gitawag sa rebuilding grupo nga Frente Armado Rios alang sa usa ka pakigpulong apan wala na nakabalik ang mga Kristohanon human sa naasoy pakigpulong. Ang naasoy mga Kristohanon dili kon giila nga nakigtambayayong alang sa paghatag og humanitarian aid ngadto sa lugar diin haduol nga nakitaan sa mass grave. Ang naasoy nga panghitabo gikasubo sa presidente sa Colombia. O karon sa pagbanabana sa kahimtang sa dagan sa panahon, padayon makaapekto sa nasod nga Pilipinon ang hanging habagat. Apan ang kinatibok ang bahin sa atong nasod ang makaangkon og maayong dagan sa panahon, pinakainit nga panahon. Apan dunay mga masinati gihapon nga madag-umon nga kalangitan, inubanan sa mga patak-patak ka mga pag-ulan. Ilabi na sa mga dapit sa Ilocos Region, Batanes, Babuyan Islands, Abra, Benguet, Zambales, Metro Manila, ubang bahin sa Luzon, ubang bahin sa Visayas o dinhi sa Mindanao ang makasinati gyapon sa mga madag-umon nga kalangitan. Inubanan sa patak-patak ang mga pag-ulan. Ilabi na panahon sa kapunon o sa sayong taknas kagabion kini epekto sa hanging habagat. Sukod sa temperatura dinhi sa dakbayan siligan, ang kabugnaon na nasa 21 ug ang kainiton mosangko sa 31 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kaganiya sa alas 5:39 ug mosahop unya sa alas 6:25 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibiya sa balang kasulatan pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor
Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuat sa ato balitang internasyonal ug sa kinabuhing Kristohanon, Pete Jan sa balita lokal, Coney Island. Sa ato station manager, Pastor Ruben Sulapas, kini ang inyong ka-isar Kabisaya, Nonebi. Magpasalamat og moingon. Maayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news. Hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw og maayong buntag.